Pasiun na. Gisaulog nato karon ang ikakawhaag 7 nga Domingo sulod sa tuig. Ug ang tema mao kini: ang matuod nga pag-alagad sa Ginoo. Nindot kaayo nga pamalandungan ang atong ebanghelyo. Tungod kay nagpadayag kini sa sambingay sa usa ka tag-iya sa parasan ug sa iyang mga ginsakupan. Ug ato usab nga lantawon ug unsay kalambigitan niini sa atong kinabuhi. Ang mensahe sa ebanghelyo karong adlaw makatabang kini kanato sa pagsabot sa dakong gugma sa Dios dinhi kanato. Gipadaan niya ang iyang anak aron kita maluwas sa atong mga kasalanan. Isip atong tubag sa maong hagit, atong paningkamutan ang pagpuyo sa kinabuhi nga haom sa iyang kabubuton. Kay niini lamang paagiha kita makahatag og kalipay ngadto sa Amahan nga atong magbubuhat. Ang pangutana mao kini: isip sumusunod ni Kristo, unsa man ang atong natampo diha sa pagpalambo sa atong Kristohanong katilingban? Gidawat ba nato sa dakong pagpaubos ang mga kasakitan nga atong nasinati isip kabahin sa kasakitan ni Kristo? bagong awit ang kalipay ta isinggit ang inulan iingpit daigong ta ang Ginoo uban sa mga instrumento ang kalipay ta isayaw bubulang adlaw tutugan ang gitara ipalalog na ang trompeta ang Ginoo sa gugma pasalamatan ta tutugan ang gitara ipalalog na ang trompeta salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, ang atong Dios sa pasensya ug pagsalig sa matag usa kanato. Ato karong hinulsulan ang atong mga sala nga nahimo batok kaniya ug mosalig kita sa iyang pagsalig kanato ug sa pagpasensya sa atong mga kakulangan. Kitang tanan
nagakumpisal Isa ko sa ko sa Dios Diyos nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas sa pagdakuyamot, sa una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa iyang buhaton. Kaya akong akong dakong sala. Busa na nga muyo ako ka Santa Maria, kanunay Birhen, sa tanang mga anghel at mga santos, ug kaninyo mga igsuon, karon inyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. sa Diyos dito sa langit, ug kaday sa iyang mga tao, ikisayutan. Ginoong Diyos, langit mong hari, Diyos Amahan, magdadagano sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag ka sa sala sa kalibutan, kaluy kami, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, gawa
sa mahal. Amen, Amen. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylua ang among mga kalapasan ug ampingi kami diha sa imong kalinaw ug dada kami diha sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kadimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas, puluhan 5, tudling 1 ngadto sa 7. Tuguting nga awitan ko ang akong higala, ug awit sa gugma, bahin sa iyang parasan. Ang akong higala may parasan kaniadto, dito sa tabunok kaayo nga bungtod. Gibugwal niya kini, o gihawanan sa mga bato o gitamnan niya labing maayong paras. O gitukurag turing nga bantayan diha sa taliwala niini. O gibutangan pagayod niya kini pigsaanan sa ubas, ug nagpaabot siya nga mamunga kinig tamis nga ubas. Apan aslom hinuon ang bunga niini. Busa miingon siya, umulupyo sa Jerusalem, ug katawhan sa Juda. Hukmi ako ninyo, ug ang akong parasan. Unsa pa man di ay ang angay kong buhaton sa akong parasan, nga wala pa nako mahimo. Nagpaabot ako nga mamunga kinig tamis, apan aslom hinuon ang bunga niini. Karon sultihan ko kamo kung unsay buhaton ko sa akong parasan. Kuhaon ko ang koral niini, o himuong sibsibanan. Lumpagon ko ang paril niini, o patamak-tamakan sa mga mananap. Pasagdan ko na lang kini, dili na pulungan ang mga sanga, mihabukan ang punuan niini, ug manubo niini ang kadayapa, ug sampinit. Ug manduan ko ang panganod, nga dili na kini paulanan. Ang parasan sa Ginoo nga labing gamhanan mao ang Israel, ug ang katawhan sa Juda mao ang iyang pinanggang tanom. Nangita siya hustisya, apan nakaplagan niya mao ang pinatyanay. Nangita siya katarong, apan ang nakaplagan niya hila o kabuon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. Ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. Gikan sa Ehipto gilalin mo ang usa ka bakon. Gihabog mo ang kanasuran o gitanom mo kini. Mikatay ang iyang kadahunan ng tud sa dagat. Ang iyang mga subol miabot hangtod sa suba. Ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. Nganong imong gitumban ang iyang mga paril, aron ang tanang mga gimangutlo sa iyang bunga. Giyatak-yatakan siya sa baboy ihalas gikan sa lasang, o gikahon siya sa mga mananap sa kaumahan. Ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. O Ginoo sa kagahuman, balik ka pag-usap ang pagsudong gikan sa langit. O tanawa bantay kining parasan, o panalipdi ang gitanom.
sa imong tuong kamo. Ang palasan sa Ginoo, mao ang balay sa Israel. Unya dili na kami mapahilayo kanimo, tagay kami bagong kinabuhi, ug magsampit kami sa imong ngalan. O Ginoo, sa kagahuman pabalika kami, kunang imong naong mudanag kanamo, unya wala na kami kahadlukan. Ang palasan sa Ginoo, mao ang balay sa Israel. Ang palasan sa Ginoo, mao ang balay sa Israel. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos. Uluhan 4, tudling 6 ngadto sa 9. Mga igsoon, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayo sa Dios ang inyong kinahanglan, uban ang papasalamat sa tanan ninyong pag-ampo, ug ang kalinaw sa Dios na dili matungkad sa tao, manlipod sa iyang kasing-kasing ug hunahuna sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Sa katapusan, mga igsoon, kung ang inyong huna-huna sa mga butang na mayo ug ang iyang daygon sa mga butang nga matuod, hamili, matarong, putli, matahom ug halandon, ipakita sa buhat ang inyong nakatunan, nadawat, nadungog, ug nakita kanako, ug ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw mag-uban kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga labawng pari ug sa mga punuan sa lungsod. Pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikural niya kini o gikalutag lungag nga kasudlan sa giniok nga ubas ug nagtukod siya bantayanan. Unya gipasaupan niya ang iyang parasan ug milangyaw siya. Sa ating pamuko na sa ubas, ipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon. Gibunala nila ang isa, ug ang usa ilang gipatay, ug ang lain pagayod ilang gibato. Unya gipadala pagayod niya ang iyang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala. Ug mao gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan, gipadala niya ang iyang anak. Maingon siya, sa walay duha-duha, tahuron gayud nila ang akong anak.
Apan sa dihang nakita sa mga saop ang anak, nag-ingnanay sila, ania ang anak sa tag-iya, tana, patyon ta siya, ug maatok na ang parasan. Busa, siya ilang gidakop, gitaral, ngadto sa gawas sa parasan, ug gipatay. Karon, inig-abot sa tag-iya, unsa may iyang buhaton sa mga saop, nangutana si Jesus. Sila mitubag, sa walay duha-duha, patyon niya kadto mga taong dautan, ug pasaupan niya ang parasan ug laing mga tao, nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon. Si Jesus miingon kanila, wala ba kamo magabasa sa giingon sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, kay walay kapusalanan, nahimo hinoong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo, ug kahigulungan gayud kini. Ug midugang si Jesus, busa sultihan ko kamo, nga ang gingharian sa Dios, kuhaon gikan kaninyo, ug ihatag ngadto sa mga tao, nga makahatag og maayong mga bunga. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Niadtong adlaw nga Lunes, nitambong ko sa usa ka kasaulugan sa piyesta sa usa ka parokya ni Santa Maria na atong inahan. Unya katong gabiuna gitawag og gabii sa mga kaparian, mga relihiyoso, aima ug mga pastor sa Davao. Aima buti pasabot mao ni ang plural o daghan nga mga imam sa mga igsoon natong Muslim. Nya dito sa paglingkod nako sa lamesa, katapad nako ang usa ka imam, si Imam Eldio nga taga Panakan, uban ang duha niya ka mga kauban nga ulitaw, napoy usa ka dalaga pud nga Muslim, nga gwapa pud nga Muslim. Unya sa among pagkatubang, nagistoryahan na imi, sa wala pa magsugod ang pagpangaon, mitindog ang si Alim Adilaw na pilado po nga Muslim, gitaparan pod sa tubangan ni Pastor Rogelio, sa pipilido ni Pastor, no? Unya dayon gitaparan pod ni Father Neil Sombrio, ang assistant parish priest. Unya miuna og pag-ampo ang igsoong Muslim nato alang sa pagpanalangin sa pagkaon, kitang tanan nanindog ang tanan. Unya wa ko kasabot sa iyang pag-ampo kay minusliman. Ang tanan doko-doko lang, unya way sa wa kasabot, yango-yango na lang pod. Murag nag-ingon og amen. Kay sa katapusan murag man pud dunay ningog amen sa iyang pag-ampo bisag wa gud ni kasabot. No? Nya pagkahuman ni sunod dayon og ampo si Father Neil sa in-English, makasabot ta gamay ni ana in English. Unya Bisaya ang kang pastor nga Rogelio sa UCCP. Humanog ampo ng lingkod mig balik, unya giserve dayon ang mga baso sa bino. Unya ang akong katapad nga Muslim mo siya, "Pader, unsa man ni Pader?" Nga pula-pula man ni Pader. Ingon ko nga mo na gitawag ko red wine. Red wine bantog ra pula, Pader. O mao na. Ingon siya, "Makahubog ni Pader." Ingon ko nga, di na makahubog ko ay kabalaka. Sumuinom niya ni Pader, kay Muslim man siya. Siya inom kay way pista man eh. Nagisulayan niya. Ingon siya, "Basig mahubog ka ni Pader." Ingon ko nga, "Dili lagi. Dito mga hubog ani. Inom tag maayo kay pista." Paghurot niya sa usa ka shot, ingon siya, "Lami lagi Pader." "No na pa Pader?" Mao to nga itawag na ko mga waitress, mga waiter. Unya iserbihan pagit siya hangtod nga ibugangan pagud niya. Kay giganahan siya. Nya dayon giserve pod ang lechon. Lechon nga baka, dili lechon baboy. No, mo to nga pag pangutan na sa may Pader, iko lechon na. Lami na. Siya lami na, Pader, lami na. Mo to ni kaon pod siya. Nya kinahurot man namo kay ang mga gisaluhan, no. Usara ka plato, pero iya may tinidor, dili may parehong tinidor, no.
lahi-lahi may tindor kay lisod magparihog tinidor, no? So nahurot na mo yung sunapay lain pa der. Iko na apay ka balaka. Kay dako kay baka nga giihaw sa pura paroko. Ito na enjoy may pag-ayok. Nya sa human na namo nga pagpangaon sa pag-uli nako. Niabot sa kong unahuna nga matay no sa ingon siya kapag iso na kong Muslim nga katapad, ingon siya nga primero gid niyang higayon sa pag-apilog piyesta sa mga Kristiyano niya si Birhen Maria ang gipistahan. Sa ako lang paglantaw nakaingon ko nga tinuod ang atong paningkamot sa panaghiusa kinahanglan gyud nga doon natay pagsalig ug pagpasensya. Pagsalig ug pagpasensya. Kay kung di gyud ta mosalig, wa gyud tay pasensya, ang kahiusahan, ang kalinaw, di gyud nato maangkon. Tingali na hinumdum ta sa ebanghelyo ni adtong niaging Domingo nga ang duha ka anak niingon ang usa mo trabaho ko pero wa di ay. Ang usa niingon nga di siya mo trabaho pero ni trabaho di ay. Nya karon gisumpayan nimong ebanghelyo mahitungod gihapon sa piniling katawhan sa Dios nga mao ang Israel. Ang Israel mao ang piniling katawhan sa Dios. Pero usahay lagi kining pag-oo nato sa tawag sa Ginoo dili man di ay. Mao na nga sila unta gisaligan sa Ginoo, no? Kining sampingay nagisgot ni nga kuno ang mga piniling katawhan sa Dios gisaligan sila sa Ginoo apan wa sila modawat sa mga gipadala sa Ginoo, wa sila maminaw, wa sila mamati hangtod nga miabot ang anak sa Dios nga mao si Hesukristo, nga mao ang iyang bugtong anak, apan wa gihapon nila tuuhi sa piniling katawhan sa Dios kung dili gilansang panuon si Kristo sa krus. Ila pa hinuong gipatay kay lagi sila nagtuo nga sila gyud ang sakto, sila gyud ang balaan, sila gyud ang maayo. Mao na nga sa katapusan miingon din sa ebanghelyo nga kining mga tao nga wala misalig, walay pulos, patyon gayod o kuhaon gi kanila ang gingharian sa Dios. Siguro mga igsuon atong nadungog man gikan sa unang pagbasa, klaro gyud kaayo nga ang parasan sa Dios mao ang Israel, mao ang katawhan sa Dios. Unya sa ikaduhang pagbasa atong nadunggan nga unta mapuno unta kita sa kaayo, mapuno kita sa maayong hunahuna sa mga buta nga angeng daygon apan usay mapakyesta. Pero balikan nato siguro alang sa ato pamalando, duha lang siguro kapahimangno alang nato. Ang unang pahimangno mao nga ang atong Ginoo di ay Ginoo sa pagsalig. Siya masaligon kaayo kanato. Siya masaligon sa tao. Nakita nato nga kining maong tag-iya sa parasan nilangyaw iyang gisalig ang iyahang parasan ngadto sa mga saop. Ug siya panahon sa pagkuha na niya sa ginansya human nga nakaani sila giadto niya tungod kay misalig lagi siya. Apan taliwala sa iyang pagsalig giabusuhan hinuon ang iyahang kaayo. Tingali mangutana pud ta karon. Nining panahona makita pa ba nato ang pagsalig sa matag usa? Makita pa ba nato nakita kasaligan sa matag usa? Nahinumdum ta nga sa unang panahon nga ang atong mga panimalay gitawag nato nga rural kaayo ang atong mga lugar kaniadto walay problema kay bisan gani ang atong mga balay walay kandado pero wala man pud hinuoy kawaton ni atong mga panahona. Pero karon di gid pwede nga di na nato kandaduhan kaniadto mo kita mo bilin sa atong mga butang walay problema kay puro man pareho do natay mga kahiyupan do natay mga buhi pero karon di na magkumpiyansa kay usahay imong silingan maura po'y makuha. Usahay gani makadungog ta sa istorya nga dunay mga igsuon natong Kristiyano Katoliko misulod sa usa ka moske. Unya kabalo man ta nga pagsulod sa moske ibilin gyud ang mga tsinilas, ibilin ang mga sapatos. Unya kini naging Kristiyano
Kay naanad nga dalaon, iya untang dadon ang iyahang sapatos, iyang sinila sa sulod sa moske. Kung nag-ingnan sa iyahang igsuon po na Kristiyano, ang kinahanglan ibilin yun na bay. Ingon siya nga, di ka ni mawala. Kay basi mawala, ningon ang iyang kauban. Ayaw kabalakay kay walay Kristiyano din he. Puro ni mga Muslim. But pasabot ba? Nakita mga igsuna itong Muslim, naanad na nga ibilin yun ang ilang gamit. Musalig rata, kaya di ginakuhaon, kaya nasalig na sila. Pero sahay kinibitaw bisan kita, musulod ta sa mga adoration chapel, usahay maglisod tagbilin sa itong sapatos, magsigit na panglingi, dilit na makakonsentrate sa itong pag-ampo, kay basig paggawas nato, wala itong sapatos. Usahay musulod tagsimbahan, o simbata, dunay mga kasal, di yun nato ibulag ang atong mga bag, ang atong mga cellphone, kay wata kabalo, basig kadtong nanimba, kuhaon na niya atong mga gamit, sulod sa simbahan. Sulod sa simbahan. Usahay, makapungutan na bitaw ta, nagpabilin pa ba ang pagsalig nato sa matag-usa? Kasaligan pa ba ta isip mga tao? Kasaligan ba ta isip mga magsuon? Ang Ginoo nga masaligon. Ang Ginoo misalig nato. O sa atong tang iuli, atong ibalik kanang pagka masaligan. Nga ang mga igsuon nato makasalig unta nato kung kita gipiyalan. Nga dili kita maghuna-huna lang sa atong kahakog, sa atong kaugalingon nga katagbawan, kung dili mosalig unta ang uban din hinato pinaagi sa atong kinaiya ug buhat. Ikaduha nga pahimangno siguro nato mga igsuon, atong makita pod nga ang tag-iya sa parasan dinhi sa maong sambingay nga mao ang Ginoo mismo puno sa pasensya. Ilabihan gyud ang iyang pagpasensya. Tungod kay misalig siya, doon na siya'y kinaiya sa pagpaabot na nagunahuna siya nga siguro sa umaabot mabag-o ra gihapon kini mga tawhana. Mao nga ang iyang gihimo una ang iyang mga saop nga gipadala niya, pero wa siya nawad-an sa pagsalig kung dili pasensyoso sa nga ikaduhan na pud nga grupo iyang gipadala. Wa siya mo surrender dayon. Wala siya nihatag sa kaugalingon nga wala nay paglaom kung dili nagpasensya siya. O bisan pangitag ikaduhang grupo, iya gihapong gipamulalan, gipampatay ang iyang anak katapusan iyang gipadala. Nagpasabot ni nga ang atong Ginoo nga puno sa pasensya. Ginoo nga magpaabot kano sa kita mausab. Ginoo nga naghatag kanato og lugway. Ginoo nga puno gyud sa pagpasensya sa kaugalingon. Tingali para nato mangutana puta sa kaugalingon, doon na batay pagpasensya. Maantigo pabakitang magpaabot. Kung nakabantay ta sa mga sambingay ni Kristo, gitawag o gigamit yun ni Kristo ang mga mag-uuma. Gitawag o gigamit ni Kristo ang mga mangingisda. Kaya nga naman, kining mga tawhana puno sa pasensya. Kaya wagi sila kabalo kung makakuha ba sila, mangisda ba sila. Maghulat sila. No? Sa una, wala pa ko'y mga gamit nga gadgets nga pwedeng sayon kayong kuha o lisod kaayo, pero puno sila sa pasensya. Sa una, sa agrikultura, ang mga mag-uuma nato, maghulat ra gyud kung tagaan ba sila sa Ginoo o dili. Maayo ba ang abot o ani? Tungod kay sila puno sa pasensya, gigamit sa Ginoo kanunay ang ilang kinabuhi nga diha sa sambingay. Tingali karon usahay manggod sa atong panahon, tungod kay dali na lang kaayo ang tanan, paspas kay ang tanan, usahay mawad-an po ta pasensya. Kay hinumdum ta siguro sa una, wala pa may internet, wala pa tay cellphone, wala pa telepono, no? Kaniadto ka nang gitawag nga telegrama, dugay pa kayong moabot, unya mahal pa gyud, matagpulong bayran nimo. Mo nang kung tuwa ka sa Manila, unya namatay imong papa, paulion ka, padadang kag telegrama, ingnon ka, uli papa patay. Mo na isulti sa telegrama, kasabot na ka, uli papa patay. Ug pasabot uli kay namatay si papa. Pero karon, segundo lang, padadaan ka sa cellphone, kabalo na ka. O dili lang gani ka na sa internet, makita nimo, maistorya nimo ang imong mahal sa kinabuhi bisan tuwa sa laing nasod. Dali kaayo ang panahon karon. Paspas kaayo mo na nga usahay maapektuhan pod ang ato nga relasyon sa Ginoo sa isig kaingon kay di naman ta makapaabot. Gusto tag dali, gusto tag paspas, wa na tay pasensya.
nga apektuhan usahay ang atong espirituhan ng kinabuhi nga sa atong pag-ampo gusto ta nga ihatag dayon sa Ginoo. Nga atong mga plano kung mahimo lang mahitabo dayon, pero dili man kita ang nagunit sa atong kinabuhi. Ang Ginoo mo'y nagbuot sa atong kinabuhi. Mao na nga siguro karong Domingo atong paningkamutan iampo sa Ginoo nga ibalik unta sa Ginoo kanang gasa sa pasensya. Nga moantigo ta nga dunay proseso ang kinabuhi nga dili di ay dayon makuha nato. Kinahanglan duna pa tayo dian makapaabot unta kita. Busa mga igsuon niining ika 27 ka Domingo o nga atong gisaulog karon, iampo nato sa Ginoo pag-usab. Kung kita nawad-an magaling sa paglaom sa kahiusa sa atong mga igsuong Muslim, igsuong mga dili Katoliko, hinaot nga ibalik sa Ginoo kanang pagsalig, pagpasensya sa matag usa, aron ato nga mapuy-an ang tawag sa pagkakristyano nga managhiusa kitang tanan. Hinaot unta sama sa Dios, mapuno kita sa pagpaabot, mapuno kita sa pagsalig sa isigay. Karon atong ipadayag ang atong pagtuo kung kita moingon, nagatuo ako sa Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Jesucristo nga iyang bugtong anak atong Ginoo. Gipanangkon siya sa dalang sa Espiritu Santo, ug nagtawag kita ni Maria nga ulay. Nagkanto siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus nga matay Ginoo. Niadto siya sa mga namatay, sa inyong adlaw banhaw siya, nisaka siya sa langit, nagalingkod sa sulo sa Dios, ang Amahan nga magagahom sa tanan. Mubalik siya aron sa paghukom sa mga buhis sa mga namatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santo sa Katolikong nga simbahan, nagkamali sa mga santos, sa kasaluan sa mga sala, sa pagkabanal sa lawas, sa kinabuhi ng katapusan. Amen. Ang Ginoo padayon nga nagpadayag sa iyang kaugalingon nga ni kanato. Ang iyang hagit alang kanato mao ang pagdawat kaniya diha sa atong mga tagsa-tagsa ka kinabuhi. Buuban sa dakong paglaom o pagsalig. Moingon kita, Ginoo, lig-una kami sa paglaom. Ginoo, lig-una kami sa paglaom. Alang sa atong inahan nga mao ang simbahan, nga luwason unta siya sa tanang mga katalagman, pinagi sa pagpaningkamot sa mga nangulo niini inubanan sa labang makagahom nga si Jesucristo. Mag-ampo kita. Ginoo, lig-una kami sa paglaom. Alang sa atong nasod nga Pilipinhon, nga maghari unta ang tinuod nga kalinaw o panagdait, pinaagi sa pagpatuman sa balaod, subay sa Dios nung kabubuton. Mag-ampo kita. Ginoo, lig-una kami sa paglaom. Alang sa mga masakiton, sa lawas ug kalag, naunta hupayon ang ilang mga kasakitan, ug nga ang pagpailob mao'y angayan nga pagahuptan alang sa kaluwasan sa tanan. Mag-ampo kita. Ginoo, lig-una kami sa paglaom. Alang kanatong tanan nga mosunod unta kita kang Kristo sa dalan sa hingpit nga gugma, uban sa malig-on nga paglaom sa kinabuhing tunhay. Mag-ampo kita. Ginoo, lig-una kami sa paglaom. Mag-ampo sad kita sa hilom alang sa itong kagalingon nga katuyuan. Amahang langit nun, wala ka muhunong sa pagpadayag sa imong kaugalingon ngadto sa imong katawhan. Dungga ug lig-una kami sa pagdawat ug pagpuyo subay sa maong gugma. Aron pinaagi niini, maangkon namo ang kinabuhing dayon. Kini among ipangayo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Daygon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan. Kay gikan sa imong kamagihatagon, nadawat namo kining among gihalad kanimo ang pan nga abot sa yuta o ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo kini nga kalanon sa kinabuhi alang kanamo. Daygon ang Dios hangtod sa hangturan.
Daigon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanggihatagon, adawat namo kining among gihalad kanimo, ang bino nga abot sa yuta o ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo kini na ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Daigon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, pagampog kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg katibayan sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok nga santos nga simbahan. O Amahan, dawata kini mga gasa nga gipangayo kanamo ni Hesukristo nga ihalad sa iyang handumanan. Ang among masinugtanon nga pag-alagad, magpadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayang ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Anayog matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy, gihigugma mo gayon ang kalibutan. Sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gihimo nga tao sama kanamo hinuon hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kaniya. Giusik kanamo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol. Apan nahiuli sila kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo. Santos, Santos, Santos na Ginoo. Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon lang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Usana, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa kapasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a
kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usa, mihatag ini ngadto sa iyang mga tinunhan. Umiinon dawatan ini, o Panginoon ka mga tanan di kanini, kay kini mao ang kali sa akong dugo, sa bago ug tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhatag kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Walang lutuan sa kalibutan na nagtubos ka na mo. Pinaagi sa imong krus o pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo mahanihing pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Benedicto among Papa, ni Fernando among obispo, o ang tanang mga obispo o mga kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy ikaming tanan. Imo kaming angayan nga makaambit si kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan nga walay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, ihatag kanimo makagagahom nga amahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog din maya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Itudluan kita na Jesus sa pagtawag sa Diyos na itong Amahan o sa mga haskita sa pag-inom. Amahan mo na nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan,
sa gabi, luwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa kanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ni iyong panahuna. Aron ginabangan sa inyong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug nahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunugos. Ay imuman, aming Maria, ang gahong ug ang himaya, hangtod sa Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kaya tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, pagsigo sa imong kabubuton. Atagi kami sa imong kalinaw ng yusa, ikaw nga buhay hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Manaog sa kaninyo. Pagkita kang timaan sa atong paranisunan. Cordero sa Diyos, Cordero sa Diyos, Cordero sa Diyos, kaluy-in, kaluy-in, kaluy-in kami. Ikaw managawag ka sa mga sala sa kalibutan, kaluy-in, kaluy-in, kaluy-in kami. Ikaw managawag ka sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini si Jesucristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pulahan kitang gidapi sa iyang santos nga bangkete. Ginoo kaya po amin kalawat kanimo. Pagpamulong lamang maayo ako. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos nga gamhanan, ang pagkalawat nga among nagdawat, magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga among isaulog dinhi, mag-agak unta sa among kinabuhi, ug magdala kanamo nga kanimo. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo magkagagahong na Diyos, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Ngalan ng Santos nga Misa,
lakaw kamuban sa gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang kalinaw ibirin ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo, sama sa inyong nasaksihan, kalinaw inyong ihatag sa kanan. Ay manlakaw kamo kahigalan, ato sa aking buong kalibutan. Isangyaw ang maayong balita, isangyaw inyo ang kaluwasan. Ipakita ang mga kaayo sa tanan ninyong isikataw.